mall kuno, kain kunog musod kunog mall. Aw. Nakalitan na ko Payong. Payong yan. Payong. Yes, yes. Nakalitan na huwaga na ngayon. Tawagan na. Ang tubig din. Tuara pas bag. Dadon ang tubig. Dadon tong bag day. Hindi ka may kuan ba? Sibo. Nakabayad na kuryente na. Wa pa. Sa kuan ako Palawan. Pwede na sa kalay. Palawan ra. Hanggang sa kainit. Init kayo. Sama di epit atura di epit. Parang nana na. Ay man. Ani? Kajuk kamu kok. Oh lajo pa di eh? Nana na. Ada mana? Ah? Bisik. Ani di ani. Apa tak? Jam. Layo pa di. Halu jam baklay. Layo pa baklayo. No, di ito guys. Hello guys, ani kita karon guys sa Sikatuna. Ato ang subayon guys ug ato ang aninawon ang lugar sa Sikatuna guys. Sa ilang mga manindot nga view. Matud ba nila guys? Tanan na kunong view nga suruyanan sa tibuok kalibutan yan na kuno aning Sikatuna. Ato siyang tanawon guys ug unsa ka tinuod ni. Dapat di mana? Lita ini ha, salimon.
Gamay ra tani? Uy, Philippines. gamay ra pili kon an. Philippines. Darang buko. Gamay ra no. Naratani. Hmm. Ako katapuano. Uy, Ginoo ko gamay ra jamos ubang global. Ano global earth? Mirror of the world. Si Katuna buhay. Bangkan ni Puan. Bangka ni Bert. Bangka ni Bert. Uy, basi iyaan kag mo ikot. Ako man sa among pagpangisnak guys dito sa ibabaw, dito sa Paris, na may restaurant adto. Nanaog ko aning ubos guys kay ni kuha jud ko og video. Nindot kay tan-aw ng ilang mga tanom ani guys. Cafe. Paris. Manindot kayo ang ilang mga estatwa guys. Kung nilugsong ka rin sa ubos guys kay nangwa pagdyo ko laing view. Naibiya ko sa ako ang igsuon karyo guys nananghid ko nga muadto ko sa ubos. Mo ni ako nakita guys. Ubos ni sa among gi isnakan guys. Colorful ang mga tanaman diri sa Chikatuna guys. Wow na wow jud. Simple ra kay mga tanom pero inatiman jud pag-ayo. Gitapok-tapok. Uniform. Mga colorful ang mga tanom. Parang inita ni guys, nagpayong lamampu ko pa dong sa ubos. Ambot kung sa naning view hadapit ani kay wa man po'y mga pangan gud aning gipamutang. Nani na pong partiha guys, lain na pong view aning sa ubos padung mi atong murag reception na kon ani lugar ani guys nga murag tapukanan man ni dapit ani guys. Reception area man tingali ni ani ang gidulngan kada mga tao. Basta kay nakaingon jud ko aning si Katuna guys ug wow na wow jud guys kay ang mga tanom arang nagadyong buhi guys.
Og bisan tuod og init kayo guys, inatiman jud ang maong mga tanom. Bisag init kaya ang panahon, murag walang jud man sa mga tanom guys. Super jud nga pag-atiman. Ato mamakita guys. Ang buto kung sana ning view ha aning dapit ha. Manang gingon guys nga tapukanan. Dagko na po kaayo ang ilang mga tanom mo. Para na ako guys, nindot jud kaayo og manuroy tada sa pamilya. Da sa atong mga anak guys, ani tani dapita guys kay malingaw jud kay ang atong mga anak nining maong talan-awon. Bading-bading panagsa guys. Nindot kaayo ang ilahang mga tanom. Doon na po sila mga cart ani guys nga kasakyan. Magsakay-sakay ra po kasindag pa-picture. Kuwag video. Tag 500 kuno ang oras guys. Ug tunga sa oras 300. Parang lami agayud guys oh. Pasensya na guys, nining maong video. Ako na ning tapuson guys. O ako moingon, bye-bye. Iya.